Okay, may buntag or may adlaw o may hapon, may gabi kung kinsay makakita ani. So kung mag-start na ta sa pag-invite or pag-start jud sa tanan, kung makamatikod mo ingnon mo nga ayo sa invite dayon. Ang rason ana kay kung pagsugod taas kay atong excitement, no? Taas kay excitement. Nindot man ang nata excitement, no? Pero kung ang imong gi-invite mobalibad nimo, wala down na excitement, ninig down sa excitement, undang ta nya wala way mahitabo sa tong kinabuhi. So ako ning gi himo nga video aron inig-start nato sa paghimo sa negosyo, dili ta magsalig ani. Ayog lihok kay naa kay excitement. Yes, gamit na excitement na nindot kay na mulihok kung naa kay excitement. Pero ang gusto na mo mulihok ka tungod sa imong deep why. Focus sa imong deep why. Para asa ka nganong nagnegosyo ka, para asa na imong gibuhat, nganong gibuhat na nimo, nganong ipadayon nimo ang imong gibuhat nga bag-o. Numdumi bag-o ni para nimo, dili ni naandan nimo, gani additional ni nga trabaho para nimo. Pero kung mo focus ka sa imong excitement unya mapaong imong excitement, di ba di na kang padayon, matuman ka imong giplano, matuman ka ha imong gusto. Pero kung kani imong fokusan, bahalag mo balibad ang mga tao nimo pagsugod, bahalag dili sila mutuo nimo, pero para man ni imong pamilya, para man ni imong kaugalingon, para man ni sa sunod na mga tuig na ana kay financial freedom, di na ka magsalig sa uban, ikaw pa gani mo tabang sa uban. So kani ako kung gusto ipahibalo, igsugod na to, focus sa imong deep why. Balag unsay may tabo, focus sa deep why. Kung na excitement maayo, kung wala, focus sa deep why. Okay, I hope makatabang.